The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 147, verse 5, Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. Proverbs 19, verse 18, Chasten your son while there is hope, and do not set your heart on his destruction. Proverbs 12, 1-3, Whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. A good man obtains favor from the Lord, but a man of wicked intentions he will condemn. A man is not established by wickedness, but the root of the righteous cannot be moved. Proverbs 20, verse 1, Wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise. Proverbs 12:28, In the way of righteousness is life, and in its pathway there is no death. Proverbs 14:26-27, In the fear of the Lord there is strong confidence, and his children will have a place of refuge. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. Proverbs 21:17, He who loves pleasure will be a poor man. He who loves wine and oil will not be rich. Proverbs 16:6, In mercy and truth, atonement is provided for iniquity, and by the fear of the Lord, one departs from evil. Before we start our Bible study today, sa masnandan, gikinahanglan nato karon ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kalag aron sa pagsiguro nga kita mahiluna sa grasya sa Dios. Busa, as our routine, gikinahanglan natong gamit karon sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human na tumabuhat ka na, then andam na usab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo higala, tawgon ka lang una na kung higala, kay di ka pa man igsuon sa pagtuo. Ikaw nga dili pa magtutuo, you are an unbeliever, ang tugon umando, pag-agda sa Diyos mao nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo nga imong manduluwas. Kaya mao man kini ang bugtong paagi sa kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang mga buhat 16:31 nag-iingon man, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, mag-andam ta, pinagis pag-ampo sa hilom. Let us pray. Ama na mong langit nun, salamat nining lain sa mga adlaw. Imong padangat ka na mo, buhi pa kami sa lawas, di mailan kini nga nagapadayon pas paglihok ang imong plano sa tagsada
tagsa na mo kinabuhi. Salamat o Dios nining among paghimuslan nga imong pagsangkap nga maong hatag ka na mo kay gayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami nga ang Balaang Espiritu Santo magapatinaw ka na mo, tataw sa dugang pangkamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab niya pa kita magdupot sa atong tunanan, which is entitled How to be a victor rather than to be a victim in life. So mao kini ang atong uluhan. Taon-taon na kitang nagadupot din ining atong hilisgutan. At ipadayon kini, diin kita muhunong kagahapon nga, okay, ako kang ginaingnan nga kining atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry. Wa kini affiliation og ining o to any religious group, wala. This is an independent, autonomous nga ministry nga grasya sa Dios kini. O taon-taon na kita din aning atong ministry. We are now on the 4th year sa atong pagpadayon og sayod ka naman nga ang main thrust ning atong ministry is to spread the gospel of Christ. Maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga dili magtutuo og Bible doctrine ngadto sa mga magtutuo for the edification and equipping of the body of Christ. Busa niya pa kita magadupot bahin sa Doctrine of Soteriology, ang doktrina o pagtulunan bahin sa kaluwasan. Una sa tanan, ang pulong sa Dios mao ang spiritual oxygen sa tanan nga mga magtutuo. Okay? For every believer to breathe in and to breathe out. Now, ikaw nasayod na kung wa kay maginhawa pasod, kunya wa kay maginhawa pagawas, then you would be dead. Kaya wa may oxygen. Now, ang pulong sa Dios mao kini ang spiritual oxygen sa matag magtutuo nga atong iginhawa pasod o pagginhawa pagawas. Ang atong pagginhawa pagpasod mao kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. We are breathing in God's Word. Kay di man mahimo breathe in ra kakutob. May mahimo. Mamatay tanihan na. We have to breathe out, right? This is the process, breathing in, breathing out. So, mao ni ang atong gikaamgid kini sa pulong sa Dios nga mao kini ang spirituhanon nga oxygen for every believer to breathe in and breathe out. Gawas pa ang pulong sa Dios mao'y huna ni Ginoong Hesukristo. Segundo, 1 Corinto 2:16. Kunya ang pulong sa Dios mao kini kalanon alang sa matag magtutuo sa iyang kalag. Okay? It's the food for every believer's soul. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. God's Word is the food for every believer's soul. Now, kining kalibutan nga atong gipuy-an karon gitawag kini pulong sa Dios nga cosmos diabolicos, the devil's world. O kini usa ka mangit-ngit nga kalibutan. This is a dark world. Tungod kay ang mga sistema nining kalibutan iya haman sa yawa ni Satanas. As such, kitang mga magtutuo na ginahanglan kita og suga
kahayag with which to brighten up our way. You see? Unsa gisulti Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na. We need a light with which to brighten up our way, our path, atong alagianan, so we won't stumble and fall down. You see? Okay, why suga, ngit-ngit, ngiob, then magkaap-kaap ta. Magkabangga-bangga na lang hinoon ta. Mga tumba na ta. You see mo ni? Giulang gway nato kining kalibutan na. Dulom, ngit-ngit, ngiob. Unsa pa yung mga synonym. Why suga mo na nga ang pulong sa Diyos mao kini ang kahayag, iwag. Kini kung pulong iwag, karaan na kini mga binisaya. Iwag. So, mo ni mag-aiwag sa atong alagianan. Now, atong nasayran nga si Ginoong Jesucristo, mao lamang ang bugtong suga, kahayag nining kalibutan na. Kitang mga magtotoo are supposed to be the reflectors of Christ light. Kita magpabanda inunta mo ba ni binisaya? We reflect sa suga ni Ginoong Jesucristo. Unsaon? Unsa mga ampagi? Pinagi ni atong ibuhat pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi. Adlaw-adlaw. Aron kini masilsil gayud sa atong huna-huna kining pulong sa Dios. Pandili ang kikutob lang niya na kinahanglan gamiton. Kay nagasunod lang ta sa memory aid nga Operation SLBA. S, study. Learn. L, learn. B, believe. A, apply. So, study, learn, believe, apply. Manang ang process. You see, this world in which we live and its systems are decaying, nagkadunot, rattening, nagkalata. O ba na binisaya? Yes. It's decaying, nagkadunot. You see, o kitang mga magtotoo are supposed to be the preservers ni ining nagkadunot, nagkalata, nagkabaho nga kalibutan. Unsaon? Pinaagi sa unsa atong pagka-asin ni ining kalibutan na. O unsaon man paagi niini? In what way? Pinaagi sa atong pagtubo, espirituhanon, of course, using God's Word. Sabot? So, ni mando kini sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18 nga kita padubuon ang atong kalag. Pinagis pagtuon, pagtuo, kanang katon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Besides, ang tumong sa matag magtutuo mao ang espirituhanong paghamtong. This is our goal. Common goal. Spiritual maturity. Kay that is the stage for capacity for life. Kay inigkampot yun nato ng pagka-spirituanong pagkahamtong. Now, of course, nenumdong ka bastulo ka kanang spiritual growth level. The 3 levels, the 3 levels of spiritual growth. Ang pagkabata, pagkahingkod, o pagkahamtong. You see? Baby believer, adolescent believer, and then spiritually mature believer. So, inigkabot kini nato niya na kaya mo malagi ni ang atong tumong pagkabuton kini sa Dios nato buwahan maka unsa pahimulos na kita we enjoy the capacity for life. Unsa ka nindot mabulokon kulba hinam mga matang sa pangkinabuhing Kristohanon. Kaya na natay katakos niining maong kinabuhi. Just imagine, makakabot na niining katakos sa pagkinabuhi. Takos. We have the capacity
to enjoy life to the full. Mo nagiingon sa kadaghanan. Bisan gani mga di magtotoo, sayon rin na isulti nila, live life to the fullest. Kung sila mahibaw, yung sa ibot, pasabot niya ng sa lawom, yung buti pasabot, ingon nga Kristuhanon. Ang imong pagka-Kristuhanon, lahi sa kadaghanan nga mga dili Kristuhanon, dili magtotoo. You see? Kaya ang imuha, higher level ka na, labaw pa kaysa mga tawhanon, kalibutanon, nga mga dunot, nga mga matang sa pangunahuna. You see? So, mao na nga, kung iyon mo nga, we have to reach that stage in our spiritual life because we are going to have that capacity for life, for happiness, for blessings, and thus glorify God. Yan ang pagkabot na natuon niya. So we are doing this every day. O bahin kini sa atong tulumanon, kanang tulubagon ngadto sa Dios. Kaya nag-andam ta sa atong kalag. Nag-andam kita. We are in the process of preparing our soul. Tagsa-tagsa na ito kakalag, ingon nga mga magtotoo. Now, of course, this is addressed to our fellow believers. Now, balik ragod ta mahitungod din yung pagtuon sa pulong sa Dios. Ikinahanglan kinigatagag empasiya gyud nga. Studying God's Word needs to become a habit. Kinahanglan nga kini mahimo na gyud nga naandan. Mao ba na Visayan? Studying God's Word needs to become a habit for every believer. Kana mao na naandan sa matag magtotoo. Ingon nga kita nanginahanglan og pagkaon. Just as eating needs to become a habit for every person, right? Aron siya padayon sa pagkinabuhi. Mao po niya atong ginabuhat. Aron kita padayon sa pagkinabuhi sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Nga labaw pa ka na sa ordinaryo nga panginabuhi. Yung kalibutan na. Now, kung bahin sa kaluwasan, sayod naman, tagkinsag yun ang the right object ni ining atong pagtuo. Pagtuo. This is inherent in every individual person. Nga sa diha nga magpositibo ang usa ka tawo. Positibo ha. Musanong siya, mutuo siya kang Hesus Kristo nga iyang manluluwas din. He is using his volition and uses his faith kay anha man kanang mapabuhi kanang maong pagtuo nga naa na diyan sa sulod niya. Mabuhi ka na, that is enlivened kanang it is regenerated, mapabuhi ka na, o gumagamit na siya niya ng maong pagtuo o iyang ipunting ka ng maong pagtuo ngadto sa tukma nga object nga mao si Hesus Kristo. Ra. Atong dugangan yun nagpulong nga ra. Kay siya ra magyod ang the right object of faith aron ang tao maluwas. Amo ni in salvation akong balikon. Kung bahin na sa kaluwasan, the object of faith is our Lord Jesus Christ. Apan kung bahin na espirituhanong pagtubo, unsa man ang object sa atong pagtuo, mao na ang pulong sa Dios. Nakasabot ka? Kay human naman ka mo tuo kang Hesus Kristo, luwas ka naman. Therefore, ang ikaduha, kung bahin na sa espirituhanong pagtubo, ang object of faith, mao na ang pulong sa Dios. 2 Peter 3:18, mao ka ng mando sa Dios. Now, imog yung pinsaron o maayo, ang Biblia ra, ang bugtong basahon that truthfully tells how a person can get to heaven. Ang Biblia, mora, is the only source nga
anha na to masayri ang tinuod nga paagi nga kita maluwas. It's only the Bible. That's the only book that truthfully tells how a person can get to heaven. Diha sa Biblia, nagatugan ang pulong sa Dios. Diyas, mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nga tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Kung diha usab sa Juan 3:15, ang pulong sa Dios nag-ingon nga, si kinsa kantong nagatuo kaniya, kang Ginoong Jesucristo, dili siya malaglag. He shall not perish. Kundili, hatagan siya sa kinabuhing wala na katapusan. Now, paminaw ragod nini, the most confusing thing to happen to a person, ibaw ka, unsay makalilibog nga butang nga mahitabo sa usa ka tawo is sa diha nga siya mutuo in anything that he does not know. Nakasabot ka ba? The most confusing thing to happen to a person is when he believes in anything he does not know. Nanay, kinalisdan. Tuo man siya sa besag unsa wangawa niya mahibaw eh. Therefore, kikinahanglan nga iyang mahibawan una the very thing we ought to believe in. Gusto? Kinahanglan iyang masayran. And how does one know the very thing he ought to believe in? Unsa man niya? Unsa man ang pahagi nga mahibawan niya butang unsaon na to. Unsay tuuhan na to. Well, tubag niya by studying it. Kini nga itong ibuhat. Pinagi sa itong pagtuon sa Biblia, pagkaton, pagdawat, pagtuon niya na o paggamit ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. See? Muna, by studying the Bible, learning it, then accepting it and applying it to experience in life. Ayaw kalimti itong akong gihatag nimo nga the World Wide Web. Ang matag magtutuo should visit www.com. Primerong W, what do I believe? Ikaduhang W, why do I believe it? Ikatulong W, where is it found in Scripture? Unya, hinumdumi usab kadtong Jeremias 29:13, kung tinuoray mo akong pangitaon, makaplagan gyud nimo ako. If you truly seek me, you will find me. Now, ako kang tagaag, walo ka mga hinungdan nga ang magtotoo kinahanglan magtuon sa pulong sa Dios. Walo ang ihatag nimo. Una, tungod kay ang nagsuwat sa Biblia mo ang Dios. Mo ni naguna. Ikaduha, tungod kay kining kanang gibalik-balik nagmando sa pagbasa o pagtuon ni ini. Mo ni ikaduha. Na 2 Timoteo 2:15, Mateo 4:4. Ikatulo, tungod kay ang Biblia mao ni gipili sa Dios to accomplish His divine will. Gipili ni sa Dios ang Biblia. Nga una niini ang mga magkasasala maluwas kini sila pinagi sa mensahe sa Biblia. Acts 16:31, ikaduha. Ang mga magtutuo mabinalaan pinagi sa mensahe sa Biblia. John 17:17 nagaingon, sanctify them through thy word. Thy word is truth. Napod na sa 1 Pedro 2:2 nagaingon, as newborn babe, desire the pure milk. Ang pasabot niya na ang nag-una nga mga o sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Now, 1 Thessalonians 4:3 nagaingon sa
This is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain from fornication. Basaha po ng mga buhat Kapitulo 20, versikulo 32. Read that. O niya, ato ta si kaupat. Ang ikaupat nga hinungdan, nga patunon ta sa puron sa Dios tungod kay ang atong kaaway, ang yawa, nagbasa po na. Ikalima, tungod kay ang Biblia mismo, Biblia ra gyud, mo'y nagahatag kanatos mga tubag sa gitawagong $364 trillion questions sa kinabuhi. Na unag yun yung pangutana, diyan magkugikan. Where did I come from? Genesis 1:26-27, Salmo 1:2, versikulo 3. O niya, ikaduhang pangutana, nganong niya man ko dinhi? Why am I here? Ecclesiastes 12:13 o Pinadayag 4:11. O niya, ikatulo, asa man ko paingon? Where am I going? John 3:16-18. Noon kalima, ikaw no. Tungod kay ana diha gipailuna ang mga ehemplo ni Apostol Pablo. Segundo Timoteo 4:6-8 o versikulo 13. Ika-7, tungod kay wa natay kahigayunan sa paggamit sa daghan ni mga bersikulo, inigbiya nato ni kalibutan na. Because we will never have the opportunity to apply many of its verses after we leave this earth. There will be no opportunity to apply 1 Corinthians 10:13 in heaven. Ano sa may 1 Corinthians 10:13? There hath no temptation taken you, but all of those. Di na nato magamit. Unsa pa, there will be no opportunity to apply 1 John 1:9 in heaven. Wala rebound technique dito. Kunya unsa pa, wala higayon sa paggamit sa Pilipos 4:9 nga nag-ingon, God supplies all our needs. Wala. Unsa pa, wala kahigayunan sa paggamit sa Juan 14:1-3 nga nag-ingon, let not your heart be troubled. Di na nato magamit dito sa langit. Nga naman, kaya dito sa langit, there will be no more sorrow. Wala na. Wanay ka ng kamingaw. You see? O kaguol. Wala na. Kanyaan sa pa. Wanay kagayunan sa paggamit dito sa langit sa Salmo 23:4. Sa isulti diya, yea, though I walk through the valley of the shadow of death. Wala. Nga naman, tungod kay dito sa langit, there will be no more death. Wanay kamatayon dito. Unyagi kawalo, tungod kay the only ultimate proof of our faith, maorag yun ang Biblia. Kasabot ka? Doctrine is every believer's authority. Mao ni otoridad sa matag magtotoo. Minumdong ka man tingali niya itong ilang kanang define may tungod sa BIBLE sa mga gagmay patag itudloan po tani ini. Basic instructions before leaving earth. Now, niya'y tulo ka mga butang nga you cannot do without. Okay. Ako ni pahinumdom ni mo na kadungog na tingali kanini kaniyanto. Tulo ka mga butang that you cannot do without. Ang naguna nini, without the shedding of blood, there is no salvation. Why kapasayloan? Na nasa Hebreano 9, versikulo 22. Muna'y una, ikatulo. Without faith,
you cannot please God. Na nasibruhanon 11:6. So kung way pagtuo, dili nimo maunsa mapahimuot ang Dios. You cannot please God. Ikatulo, ang pulong sa Dios nagaingon, nagsulti ang Dios, without me, you can do nothing. You cannot be productive or fruitful without me. Na nasa Juan 15, versikulo 5. So, money, without the shedding of blood. Ikadua, without faith, you cannot please God. Ikatulo, without me, you can do nothing. So, di man o hinumdumi, nga naagani mangutanan nimo, kung pangita siya sa kamatuuran, then, sulti siya nga ang pulong sa Diyos ang Biblia lamang ang tinubdaning tanan nga mga kamatuuran. Pinagis paglamdag, pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo nga maura ang bugtong magtutudlo sa kamatuuran. In fact, He is the author. So, ang tubag, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Diya pa yung mga punto nga kung dadon diya kanimo. Nga latid des puro sa Diyos ang Hebrew halo 9:27. Ang siya gisulti diya. It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Paghukom dayon, hindi ka kamatay sa tao. Human yan ang pagkamatay niya, paghukom. Now, diha sa Hebreanon City ngadto sa 10, naatay dako nga passage nga nagahisgot kini sa pagkalabaw nga saserdote ni Kristo and the provision of our so great salvation. Now, bisa kinsang di magtotoo nga adto na siya magkinabuhi hangtod dito sa eternidad sa linaw sa kalayo, siya usa ka di magtotoo forever. Hangtod na. Until he arrives in the eternal state. And then, inigabot niya dito, buot siyang mahimong magtotoo. Gadagan siya. Gusto na kong mahimong magtotoo. Apan sa ang luoy nini kay awahin na. It's too late. There is no person, there is no member of the human race dito sa eternal state who has not either accepted Christ as Savior in time, din his panahon, or who would not love to accept Christ as Savior in the eternal state. Buot na yun sila. Buot na silang mahimong magtotoo. Now, sa diha nga ang di magtotoo mamatay, ang iyang kalag, mudritso nag-anto sa dapit nga gitawag og torments. Dapit sa kasakitan. So, he immediately enters into the realm of total eternal spiritual reality. Ug ang matag di magtotoo, nga tuwa na sa linaw sa kalayo. Right now, tuwa sa torments, sa kasakitan, technically, would be absolutely, totally, completely, 100% delighted to do anything to have the opportunity to accept Christ as Savior. And they would receive Christ as Savior in a split second tungod sa ilang kanang tagamtam kinapaitan nga pagantos dito sa torments. Torments, kinikasakitan. Nanumdong ka ba niya itong dato nga tao? Diya sa Lucas 16, 19, ngadto 31. Katong dato nga tao nga namatay. Iyang gibilin ang tanan ng mga
katigayunan, mga kamtangan, mga kahimanan, kayamanan, his wealth, yang gibilin, gibiyahan din is kalibutan. So, di na siya adunahan. He is now eternally impoverished. Now, as a matter of fact, ang pag-antos sa di magtotoo dito na bita is so great nga atong Dios, atong Ginoo nagsulti atong Judas Iscariote dias Mateo 26:24. Sa iyang isulti ang Ginoo Kristo ngadto kang Judas, better for this man never to have been born than to be born and live and dies as an unsaved person. Kaya ano man, kaya ang pag-antos dito sa kasakitan o sa linaw, kinangilngigan, kinahadlukan, kinamakadilisang. And the unbeliever is in torments right now. Tuwa na. Lunang na siya o agwanta na yun siya. So, ang kanhing dato nga tao dito sa Lucas 16:19 and following, duha ang iyang gihangyo. He had to request. Unsang usa nga patuan untag tubig ang iyang dila. A drop of water on his tongue. Ug ang unsa to send somebody back to his father's house aron pag sangyaw bahin kang Ginoo Kristo, so they will accept Christ as Savior o dili sila mo hining dapitas kinapaitan pag-antos. Kaya bini mo after death wa nay kahigayunan sa pagdawat kay Kristo ingon nga manluluwas, wa na. There is no more chance. There is no more opportunity. There is no more, as is commonly said, second chance. Wa na. Wa na second chance. Well, there is no such thing as second chance. Every second, matagutlo ang batan-on nga dili magtotoo, alive on the face of the earth, deha unta siya mga kahigayunan sa pagdawat kang Ginoo Kristo, pagtuo kang Ginoo Kristo ingon nga iyang manluluwas. There is a billion chance, billion, quadrillion chance, kahigayunan unta nga siya maluwas dinhi sa kalibutan sa iyang kinabuhi dinhi. We just happen to be living right now in a time of massive lawlessness. Ay unsa masinupako na gyud mga katawhan karon, wa na. Lawlessness na gyud. Lawlessness against moral standards. Unsa pa? Lawlessness against financial standards. Napay lawlessness against honesty in every area of life. Wa na. Wa na'y pagkamatinud-anon, wa na. And we are a nation that is absolutely ripe for the intensification of divine judgment. O kini nagapaingo na, and it's already here, and it's going to get worse. And if there is not a change of attitude sa bahin sa mga magtotoo ngadto sa pulong sa Dios, a return to the teaching sa pulong sa Dios ug ang pagdawat nila sa pulong sa Dios, and a change of attitude on the part of unbelievers, mudawat unta sila kang Ginoo Kristo nga ilang manluluwas. Karon, we are becoming a nation that is on the one hand from negative volition, more and more pagan, pagano na. And on the other hand, gikan sa pagka-negatibo sa mga kabubuton ni mga tawhana, more and more religions. Yung samot, kadagsa, pagdagsang kini. Mga relihiyon nining panahon na. Kining nasura is heading down the road to disaster.
What ay mahimo niya na. Basing on what we see, what we experience, lakaw o lihok sa kasaysayan. And as on the days of Jeremiah, and Isaiah, and Hosea, and Joel, and Amos, uban pa mga propita, ang mga katawhan karong panahon na by and large, dili buot, wag yun sila'y gana sa pagpaminaw sa kamatuuran sa pulong sa Diyos. What a tragedy. What a disaster. And they are reaping, and they're going to reap. They're sowing the wind. They're going to reap the whirlwind. Ug busa, ang isyu karon diha sa Hebrewanon, mao nga ang kaluwasan gitanyag kini alang sa tanan. Si Ginoong Jesucristo mi adto sa cross. Ug nasayod ka na sa kining provision kagihatag sa Dios ngani sa mga katawhan karong panahon na ang stimulus, ang cross may stimulus sa Dios. The stimulus is the cross in the plan of God. In His spiritual death on the cross, pagkamatay spirituhano ni Jesus Kristo alang sa atong mga salas tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, ang kaluwasan gitanyag sa katawhan. Tanan, walay exception. Ang issue, dili, has it been provided? It has been. The issue is, what is the unbeliever going to do about it? What is man going to do about it? Unsa may iyang buhaton? Pinaman siya katakos sa kanang tubag nini, pagsanong unta nini. He has responding capacity. Ang iyang kabuoton nga naa diha sa iyang kalag. Na resulta kun unsay iyang gamiton gikan sa iyang kabubuton. Mo sanong ba siya? Mutuo ba siya? Mudawat ba siya? O dili? O musalikway? So, naay resulta sa matag tubag sa tao. So, anay stimulus. Kanang pag-agda, pag-awhag, provision sa Diyos. Unta maluwas ang tao, pinagi lamang sa pagtuo lamang, kang Kristo lamang. Pandi mo tuo. So, kung di mo tuo, himbaw ka na kung sa resulta. For the unbeliever who is positive towards the knowledge of the gospel, positive volition towards the gospel, nagpasabot kini nga, he would believe in Christ. He would appropriate Christ as his Savior. That is faith in Christ. So, kanang di magtutuo maluwas. God imputes eternal life to him. Ang pansalaing bahin, on the other hand, ang di magtutuo nga mo tubag ni negatively, and if he does so, iyang isalikway si Kristo ingon nga manluluwas og and winds up, if he dies in that rejection, burning forever in the lake of fire. What time himo niya na? Mo magida ka na ang iyang dangatan. Kaya that is the result. So, akong ipakita ni mo ang stimulus, and then sayo naman tayo, every stimulus needs a response. And every response, there is the result. Now, ang matag dili magtutuo, unbeliever, ana siya appointment uban sa Dios. He has an appointment with God. And that is what Hebrews 9:27 delineates. As it is appointed unto men once to die, that is an appointment to physical death. The word die diha is in the aorist active infinitive form from the verb apothnesko in Greek. Apothnesko
Every member of the human race has two appointments with God. One is physical death. So far, in human history, there have been two individuals, duha ka mga magtutuo ni Jesucristo, who have had this appointment with death canceled. Kinsa man. Ang una niini mo si Enoch in Genesis 5:24, who went for a walk one afternoon. Iyang gituganan niyang asawa nga mubalik ra ko in plenty of time for dinner. Apan wa man siya muuli. And she waited, ang iyang asawa, she waited for him that night and finally went to sleep. Unya, pag mata na niya sa sunod adlaw, wa pa man mahiuli, and never came back. Until the time that she died as a believer, went to paradise, and there, dito niya madiskubre what happened. Ang Diyos nagsulti ni Enoch, that's enough with that life down there on the face of the earth. You're out of there. So, miadto sa paraiso. Then the other one, of course, is Elijah. Inumdum ka ni Elijah. Diyan sa Segundo Hari, Kapitulo 2, when he was taken up in a chariot, in a whirlwind to fire. Now, these are the only two individuals so far in human history nga mi-bypass kini sila sa unang appointment with physical death. And it is God who superseded that appointment. It is God who removed Enoch, and it is God who removed Elijah and took them to paradise nga wa sila mamatay sa ilang lawas without physical death. And the only others in human history who will accomplish this in the content of all believers who are alive on the face of the earth at the time of the rapture of the church. Pagsakgaw. Sa mayang pagsakgaw, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. 1 Thessalonians 4:16-17. Mao na katapusan nga henerasyon sa katuigan sa simbahan. Now, of course, it might occur in the next 15 seconds or 15 minutes or 15 weeks or months or years, or it might be 500 years away. Only God knows when it is going to occur. Upon there is that doctrine of imminency. From the standpoint of man, it can occur at any time. Ato ning hisgutan dugang niini umat. Di nila muna kita kutubo kaya ugsipyat sa sumpay niini. Aron imog yung katunan ng tanan nga mga pulong sa Dios nga buot patinaw gayud sa pulong sa Dios. Bagampo ta. Higala kuno galing mamatay ka karon na hibaw ka ba nga may langit ka o may impyerno ka hangtod kang turan. Ang Biblia nagkanayon nga imo ka nang mahibawan. So, ang pulong sa Dios nagaingon nga masiguro nimo pinagi sa imong pagdawat, pagtuo sa kaluwasan nga gitaniyag sa Dios. Sumala sa pulong sa Diyos, mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Maura na ang paagi nga ang tao mahilangit. Ug dili na mausab ka ng maong paagi sa kaluwasan. Duha ra imong kapilian, higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluluwas ug ikaw maluwas? Or, musalikway ka ba kaniya nga manluluwas
ug ikaw mahinukman. Pili. Pansabta ang isultis pulong sa Dios diha sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong gipahimoslan. Ang imong mayong balita sa kaluwasan nga kami nakakaton pagdugang paghiyong kamatuoran bahin ini. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo sa imong mga pulong. Ug dada kami pagwalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.